Mga nanag-iya og driver ug mga sakyanan, mapribado man o public transportation, mitsabaw na sa pagtaas sa presyo sa lana. Department of Energy mipadayag nga padayon pa ang pagburot sa presyo sa petroleum products. Ani ang report. Naabda na mo si Barry nga nagpatubil sa MPUJ nga gimaniho sa usa ka gasolinahan. Mipadayag siya nga murag dili na niya magwanta ang kamahal sa presyo sa lana nga lamyon ra ang gamay niyang kita sa pamasahero. Ingon usab nini ang sentimiento ni Edgar, taxi driver, nga molimpyo na lang og 300 pesos ang kita sanglit giabangan man niya ang iyahang taxi unit. Lahi lagi sa una. Pero pati naging gamay ang kita. Gamay na kayo, nagmay mo. Kaundangong ka kong biyahe. Pati naging gamay ang mahimo sa tabla. Ambot lang ka asa kami tama na ni sir, puti magmingawa. Lakip ang nanag-iya og pipadong sakiran, miaray na usab si Buboy nga nagplanong magbike o maglakaw na lang dalang exercise tungod sa kamahal sa presyo sa petroleum product. Sakit sa dugan. Dako kayo eh. Tag 4 pesos ang diesel, B-Power. Sukad sa buwan sa Enero hangtod dining buwan sa Oktubre modulaan na sa 20 pesos ang aumento sa presyo sa produktong petrolyo. Apan matod sa Department of Energy nga dili pa niigo, sanglit padayon pa ang pagsaka sa presyo sa petroleum products. Ug mga adlaw gidagdang mopatuman og laing oil price hike ang mga kumpanya sa lana. Naglakip sa Shell og Sea Oil, 1.80 sa gasolina, 1.50 sa diesel, 1.30 sa kerosene. Kinina ang ikawalong sunod-sunod nga semana nga pagpatuman sa oil price hike. Suma ni Attorney Mark Gamalio, ang direktor sa Visayas Field Unit sa Department of Energy, nga apektado ang presyo sa petroleum products sa world market. Ang usag yun nagka-push ani is the higher economic activity from other countries. Ang dipunan pag yun sa factor nga nag-increase na ron ang stock for heating season for this coming from October to March. Sa pangutana, kon mapugngan ba sa kagamhanan ang padayang pagsaka sa presyo sa lana? Based sa oil regulation law, ang office wala tayo mahimo as to the prices. We can only monitor except when naagay kanang unreasonable. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.